binati o minahal kung matalon nun. Okay. Mauna ni update sa to ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom guys. Punpuhon mahumana kini guys kaya guna ni kuan kanang tuna na jay murag kuan sa mga turista ba og maistihan. Kuan example na yung mga pasahero nga way kuan din pwede sila mag-stay diri. Apit na jud mahuman guys. Mao ni update sa ato ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Itong suluyon guys. Ano na guys na? Nanajay kwarto. Sige, itong suluyon. Sige guys. Unig ang ato ang new tourism building. Ana ni mura og ag ibabaw ni kwarto niya ag ubos tindahan. Okay. Ani update sa tourism building. New tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Atong sulihon ang sa likod ni side this. Okay, itong sir. Mundur siya guys. Ang sabak na side atong kuanon ug unsay update. Siya guys. Ano yang tourism building. Nindot na siya. Yeah. Okay. Yan na guys, nakain guys. Okay, mao ni yang likod guys sa tourism building na manigan sila makita guys. Ito makita ano alam ko andari okay. Mauni ang tourism building nga bag-o diri sa lungsod sa Matalom. Kumanghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod o muserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.